Elvera, ginaingon, sa nanguyap pa, kilakilakan ka aron sugton siya. Diyang naminyo na, perting pakiluoy nga i-release na siya. Mo kinay nahitabo sang kinapuhi nga di na ko mahimong, mahikalimtan. Sure ka, Elvira? Karong gabi una? Pabisitahon ko sa inyo karong gabi eh? Wala kimay. Yes! Kadiyot lang na, ana. Ikaw? Evening, Elvera. Oh. Anong bisigab na iyong mata? Ha, Elvis? Wa ko matawag nga ikaw ni Jongjong. Nag-expect magod ko nga si Mike ang nanuktok. Mamisita sa mo? May the best man win. Okay na. May mong mura yun, Elvis. Okay ba? Kuan. Sige. Dayon, Jongjong. Salamat. Okay. Maying gabi. Uy. Mike, dali. Dayon. May bisita day ka? Uli na lang ko. Oh, no, Mike! Uy, Santissima. Mike? Nga gilamba man na ni mong pultahan? Maguba gani na. May nang maguba, ma. Ha? Sama sa akong kasing-kasing nga naguba karong gabi una. Ngano ka? Naunsa kang naghila ka man? Kita kagluha, ma. Kita kagluha. Lain siya nagkatawa ko. Ha? Tarong ako pagtubag ha, simplangon ta ka. Sakit. Ngano ka, oy, mingaab ka man ka. Naguba. Ang akong kasing-kasing, ma. Grabe hagod. Ngano man ko, no? Nagsabot mi ni Elvira, ma. Nga mamisita ko sila karong gabi una. Unya? Pero pag-abot na ko sa ila, doon na siya ibisita. Hoy! Pagkauwa ka lang na. Marong ka, oy, ligid ka man niya sa ukoy. Sakit kay gibuhat ni Elvira na ko, ma. It really hurts. Saba na, oy. Sa magkawa nila yung babay mo, hila ka magbayod, ha? Mura kag baboy nga ihawon ka. Ida, namisita ni Agaw Elviras, hong-hong. Probida. O, lagi ba ikaw? Ida, ding jong-jong tel. Kambugiro, ba ng hong-hong, oy, probida. Ay, kabla ka, bay, Mike. Tabangan, tika nga, ikaw may mo daw. Ako'y bahala ni mo. Why ayos, jong-jong nga. Pida, nguyab sa ko'y gagaw. Pida, no? Gaw, bira. Bida ni mo. Biada gaw nga no ka, uy. May kuyog day ka? Wow. Okay, kuyog. Likod, bay. Likod, bay. Kana di ay. Likod. Kawa. Binali mo ko na. Sita siya ni mo gaw. Sa'yo na, ano. Da. Sige, lingkod mo. Lingkod, bay. Kanang pinatuwad, ha? Ang oo mo ilingkod. Bitaw, gaw. Kanang biyan ta mundo, ha? Timan na sa may kay paliton ko. Balik rin ko. Palit ako na rin. Masumsum na ako. Ligon na ni Mugbakers, ha? Ang ako man yung ikagaw. Siya may ni-offer nga. Tabangan ko niyang. Sorry, Mike. Say, buot mong ipasabot. Gisugot na ni mo si Jongjong, ha, Elvira? Oh. Ay, kung pasakiti, Elvira. Labdi ka. Anong si Jongjong may imong gisugot? Mike? Kung na di akalain ba ni mong tanawon, oh? Uy, ka na ko, Elvira. Sugta ko. Labdi ka. Sugta ko, Elvira! Sugta ko! Kasal? Oo, ma. Pakaslan ko dayon si Elvira. Aron dili na si Jongjong ang makatag-iyan niya, ma. Please, ma. Grabe, hagod ang nagugmahan ni mo, Mike.
Mamatay ko, ma. Kung dili mi magkadayo ni Elvira. Mike! Nakasalang kita, Elvira. Ako ka na. Nagdali-dali jud kang makasal ta sa? Turol. Maro man eh. Ingnan na lang, nahadlok ka ni Jongjong nga maoy ako mabana. Ang tinuod, Mike. Di man mi uyab ni Jongjong kud. Ako man siyang gibastad. Kay daghan man kog nahibaw-an bahin niya nga. Mangulata ko na siya babay. Bisag uyab pa niya. Mao ba, Elvira? Ikaw man sabgot ang tinuod akong di kugma, Mike. Parehas na tagibati, Elvira. Lap po ko nimo? Yagit eh. Elvira, alang data sa usag-usa. Tempa. Ay, tempa ko yan. Siyang maliko sa kuy. Gisingot ko. At timans mga bisita na to ganina. Ikaw maro ka. Anong maro man ko? Maligo ka? Kay ganahan man ka nga. Magdungan tang duha. Ikay maro. Kay makigdungan ka kaligo na ako. No. Dungan tang kaligo. Amay! Ma, mianhi sa inyo si Mike? Uy, wa man day Elvira. Ay, man day ning tawhana, uy. Buntag pa man to nga milakaw. Unya, alas 8 na mas gabi, wa pa panggid sa bay. Ay, tawgi, may cellphone man to siya. Ibilin man niya yung cellphone sa bay, ma. Uy, kagilok sa imong dila nga imong gipasuot sa akong dunggan, Mike. Uy. Nindot ko dugan. Ayaw ba, gilok lagi kaayo ba? Ay, uy, Mike. Wa ba ako? Nangatuli na. Ay, bahala nang atuli. Mura ko kaog tamarindo ba? Mike, anong ka rin makaniabot sa akong life, uy? Hindi pa mo sa ko nagpakita nga ako. Mike. May agad ni mo. Ay, may agad ni mo. Luya kay siyang miabot kanina. Perting haguka ay. Diin mo din siya gikan nga nakaadlawnan man na siya sa pagpauli. Ugma, ako na siyang kumprontahon. Kung diin siya gikan o 15 ang gikaupan. May kaon na. May kay init pa ng sabaw sa tinuwang isda. Labas kay ng isda ah. May pang isda. Labas. Tempa. Doon na kay buti pasabot sa imong gisulti. Doon na. Ikaw, Elvira. Huh? Panamin, ragod. Lasay na kay kang tanawon. Sige na kagsuloban ang duster ni mo nga karaan na kaayo. Wala kay panudlay. Wala kay atiman sa imong dagway o sa imong lawas. Natural na mag-ingon ini ko kay naaraman ko din hisbay. Bisag niya ka sa bay. Atiman nung po ni mong imong kagulingon good. Di bati naman ka, Elvira. Sagdilag ni bati na ko. Total, ikaw raman say nakahilabot na ako. Dili sama ng uban dihang babae nga bisag kinsa na lang lalaki ang migamit anak nila. Hasta ka, Mike. Nakagamit nas barat nga babae. Sa? Kinsa imong gipasabot? Si Ina ba? Klaro na! Gilitok ni mong ihangan. Ninduta ni mo sa. Gilasaya na ka na ko. Mawagid mong mga bana, oy. Daghan kay magreklamo sa mga asawa ninyo kung wa na mo'y gana. Lasay na. Lasay na di ay ko. Lasay na ko karon, Mike. Nakigbuwag na ko si Mike kay mas ipilit niyang iyang kabit.
Haguka kay Grason. Lasay na kuno ko. Kaba ray ila. Mga kutumang kasama, ang kaagi ni Elvira, dinhining tulumanon. What's the style? Las ay na style.